Megs! Naana pod si Amega. Karon mga Megs magluto na sa another very nutritious na sudan. So, ginatawag na ako ni siya nga utan Bisaya. So, ang akong subak mga Megs is muna siya bulad. Ako sa siyang giprito. Murag pinakurat lang siya pag prito Megs, no? Kanang dili kay siya as ini mo murag ipainit lang nato siya sa mantika. Mga 3 pieces lang na bulad. And then mga Megs, so ako na siyang gikuha sa nako siya for the meantime. And then wala na ako nag-change og mantika. So same lang ato ang gigamit na mantika. So gibutang na nako ang mga lamas, ang ahos, ang ginger or luya, and then so ako sa siyang gimix mga Amegs. And then ibutang na nato ang sibuyas, so bombay or onion. So kana siya Megs, i-mix lang nato siya until na ang ahos or garlic mag-ano na siya, medyo maluto na siya gamay, humot kaayo siya. And then i-add na pod nato ang kamatis. So fast forward. So nagbutang na ko og kalabasa mga Megs. Gamay lang akong gibutang na kalabasa. Kaya ang half ana niya ako sang gamiton sa lain na recipe. So mix. So, dili kayo nato siya, tama-tama lang ang pagluto nito sa gulay mga Megs, no? Then, after ana, ibutang nato ang sitaw or batong sa Bisaya. Batong ang tawag, string beans sa English. And then, so, i-mix na pod nato na siya Megs, no? Very nutritious kayo ni ato ang gihimo karon nga utan Bisaya ang tawag ani. No, kay naa siya naa siya coconut na ibutang na to. And then after ana, so naa siya eggplant. So i-mix nato siya. Then kana siya coconut mix. So wala ta nakapalit o kanang mas nindot gid to siya or mas lami gid na siya ang original, kaso wala tay na palit Megs, kana na lang siya. Daghan na siya mapalit sa mga groceries at saka very affordable lang na siya na mix. So ginataan mix. Isa lang ka sachet. Very na po na siya Megs. Mura po siya tinuod na nagata. And then, wala kayo na to siya gidaghan o water. Gusto, tama-tama lang. Kaya gusto na ko na murag, very pure ang iyahang gata. So, ibutangan na to gamay nga asin. May pagka-sweet man good na siya ang gata, diba? So, i-mix lang nato. Then kitakluban sa nato. Ato siyang i-steam for about mga lang ka minutes mga Megs. Mga 1 to 2 minutes lang siya. And then ihalo na sad nato. Hinahila-hila ang paghalo mga Megs kay para dili siya malata ang gulay. So mas maayo na i-make sure lang nako na maluto gid siya ang gulay. And then nagbutang ko gamay nga nor or magic sarap. Gamay lang siya Megs, no, pampalasa. So dili na ko gusto nga masobraan siya or overcook ang gulay. Naakmi na sobra na dilis or bulad na gagmay. Unsa bay tawag basta dilis na siya. Giprito na ko siya and then giuna na ko siya subak. And then gibutang na nato tong 3 pieces of bulad or tuyo. So, lami kay pinikas na siya Megs na bulad. Any bulad na naa sa inyo okay lang. Basta kay mo na siya ang Bisaya na utan. Okay, and then ato lang siyang ibutang ang malunggay. Very nutritious, diba ingon ko? Very nutritious mga Megs ang atuang gulay.
kay daghan kaayo siya subak na mga gulay. And then dili ta nagbutang og karne. So atong gibutang karon is di ba puol man mga megs kung always na lang ta magkarne. So nagbutang na pud ta og lain na pud siya na subak like dilis or bulad. Di ba mga Bisaya favorite kaayo na to ang bulad, no? And then nagkuha na tag sample para tilawan ang ato ang giluto. Arrange lang gamay megs, no, para nindot siya, dili sad siya mabungkag ang bulad at saka ang gulay. And then kitakluban lang nato siya mga megs. Dali lang kayo ang iyahang pag-steam, no, dili nato dugayon para dili malata. Then after ana, so ready na mga megs, okay na siya, luto na siya. And then, muna na siya, megs, ready to serve and to eat. So, uy, naagluto po ko og piniritong isda, no? And then, yan, rice, mga unta mga megs, lunch na siya, megs, for lunch. Or pwede po na siya pang dinner kung gusto ninyo. Depende lang sa inyong mga megs. And, muna na siya, ang ato ang ginataang gulay. Salamat mga megs, ug daghang salamat sa mga nagtan-aw.